Nagtinabangay pa ang mga residente sa Lower Lanitong Barangay Suwawan, Marilog District, Davao City aron mawahing kining natumba nga bongo double cab kasakinan kay naay nadatugan nga rider. Ayo ta we, sa ulo na we. Dihang nawahing, wala na'y kinabuhi kining rider nga nailhan sa mga pulis nga si Christopher Lopesilio. Nagsubo kining usa ka lalaki ug gigunitan ang kamot ni Lopesilio. Alagi si Tupper. Dilis ka pero nagdala yang pagumangkon siguro na. Pagmangkon. Pagkaluya. Abi na si Tupper ba yung amiyo sa sabunutan o ilaim violet si Tupper. Nakaila pa ang uploader sa video nga si Nico Pandian na diawan sa nadatugan sa sakyanan. Sa unahan jutay niining natumba nga bongo truck. Nadatugan sab sa iyang motorsiklo ang laing rider. Giila kini sa mga pulis nga si Florencio Bargamento, taga Sitio Davao Gulf, Barangay Tamugan, Marilog District. Subay sa investigasyon sa kapulisan, nagsubay ang bongo double cab sa Davao Bukidnon Highway bandang alas 6 kaganihang buntag, Setyembre 4 ug padulong sa sentro sa Davao ang direksyon. Samtang ang duwa ka mga rider padulong sa Bukidnon ang direksyon. Ug pag-abot sa karubadang bahin sa highway, nasubay sa bongo truck ang lane sa mga rider ug nabanggaan. Nangatarungan ng driver nga miungot ang steering sa sakyanan, hinungdan nga nabanggaan niya ang duwa ka rider. Asa na wala nag-break? Wala man kanang. Dino mo ko na mo nabila? Wala nagupuan nimo ang kuan sa different kuandra? Spindle? Wala nakakakuan, nang-stress na ka. Matud sa mga pulis, wala na igkita ang driver nga nakabangga sa duwa ka motorsiklo. Wala pa man nag-surrender, pero ato na i-trace ma'am gamit ang iyang sakyanan katong plate number, matrace na nato na ma'am, kita driver na. Pero ongoing pa ma'am mga investigation po sa ato ang Marilog Police Station. Dagan ma'am ni kuha sa iyang obligasyon. Ipasig hadlok po siya ma'am kaya ka po mga patay. So, Kasong reckless imprudence resulting to multiple homicide ang atubangon sa driver sa bongo. Shiny Bulyaser, Newsline Philippines, stay safe!